DOH-7 Chief Pathologist merekomendar nga ipabilin lang una ang pag-required sa RT PCR Test sa tanang musud sa dakbayan sa Lapu-Lapu o gabisan sa Mandawi ingon man sa Cebu City. Kinihuman may tulo ka mga mutation of concern nga nakita sa mga bag-o mga samples nga gipada ngadto sa Philippine Genome Center. Si Luan Mirondina sa report. Alang kang Dr. Mary Jean Loreche, Chief Pathologist ug spokesperson sa DOH-7, nga premature pa ang pagtangtang sa RT PCR Test sa mga travelers nga musulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na sa Mandawi City ug Cebu City. Atol sa tigom ganihang buntag, uban ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug kadagkuan sa City Health Office ug Lapu-Lapu City Hospital, gibutyag ni Dr. Loreche nga may tulo ka mga mutations of concern nga nakita sa gipada nga mga samples sa DOH-7 ngadto sa Philippine Genome Center. Duha ka semana na ang nakalabay. Hinuon dili pa makatumbok ang DOH-7 kung ang mutation of concern nakuha ba sa mga samples gikan sa Lapu-Lapu City o bakaha sa mga silingang lungsod ug dakbayan. We are still waiting for the final list, the final names, including the areas where they are from. Nabalaka si Loreche nga kung paluagan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang guidelines sa mga mobiyahe paingon sa Lapu-Lapu City, posibleng mas mudaghan pa ang mutations of concern nga mosangpot na hinuon ngadto sa laing variant. Sa giluwatang guidelines sa IATF niadtong Pebrero 28, wala na himuang rekisito ang RT PCR test sa tanang mobiyahe, maturista man, apor o returning residents. Hinuon gihatagan og gahom ang lokal nga kagamhanan kung ipabilin ba nga rekisito ang RT PCR test. If we are not careful, our cases continue to rise, transmission is left and right. By the time the vaccines come in, we might, not have that efficacy that we're looking for in the vaccine because of the mutations of concern. Si Loreche, kinsa nagsilbi usab nga consultant sa COVID-19 response and management sa dakbayan sa Lapu-Lapu, may rekomendar nga ipaubos gihapon sa RT PCR test 72 hours sa dili pa mobiyahe o bakha sa pag-abot na sa Mactan Cebu International Airport ang mga mobisita sa Subo. Sa pagkakaron, moabot na sa 711 ang mga aktibong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human sa nadugang nga 59 ka mga bag-ong kaso kagahapon. Gitun-an karon sa mayor ang rekomendasyon sa tigpamaba sa DOH-7 ug hayan karong gabi o baka ug mga adlaw mong pagawa siya og executive order kabahin niini. Uban ni Godfrey Lain, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.